Di imo naman lagi paspasan. Kinsa mang taon kong. Unsa naman di mo kakuha ng mga istorya? Di mo ka mga binisaya, uy. Pagahian ang taon ni. Imo naman ang gibinisaya. Pagahian ang taon ni ang Julius Uy, Pagana. nagbinisaya naman daw. Kay 15 ang taon yung hidlawa. Baby, baby, dali yun. Ato ni kuanan. Ha? Ito. Oro Ano mo sa ka kandila, uy? Bilangkad, bilangkad yung sila gusto niya. Bilangkad? Bilangkad din kita na orumisan. Orumisan imong kuan. Ha? Orimusta. Sa may rimos. Orimusan tanan imuhang junior kay perti na nang kuan na wa gini gay gahi. Dali yun. Unsa naman taon na taon na unsa Dali, naman ST, daghang Mura istorya. ka ganun. Nay namatyan. Jesus. Kamatay Saan na bitaw na. Ay, saan man eh? Anong nagdaang ka kandila? Ha? Ato na orumisan kay. Sus, perti na pataya na imong junior. Eh, Yapag. wala na mo gahi. Unsa naman taon ni taon eh? Sa tiga, di mo taon ka nagkukuha na ni, uy. Eh so, sa daghan ko konsulta na. Na, unsay tambal na para mo gahi ang taon na. Saan na? Saan na nagkuhan? Saan na? Di mo ka anak, naman kay kamunggay. Orimusan na to, orimusan na to. Forbida, Diyos mio, por favor. Epektibo, lolot, sampak, turutot. Ibalik yung taon ang kagahi sa junior sa kumbana. Pipirti na yung taon ako ugahan. Tubag. Gahi na taon. Saan naman taon ni, uy? Forbida, Diyos mio, por favor. Epektibo, lolot, sampak, turutot. Yung taon, kinsa may kabuyag ani uliin. Na yung taon sa buyag yung taon ang junior sa kumbana. Tubag. Gahi na. Ano man ni taon pa? Forbida, Diyos mio, por favor, epektibo lolot, sampak turutot, ang taon, kung kinsa ka mang, espirituha nga, nisod sa junior sa kumbana, intan, pahawa na, intan, kay para intan na mugaki, intan, kay pertinig yun, hidlawa, tubag, Gahi na. intan, Diyos, tunog anong bi, Saan na? Di mo naman lagi paspasan. kinsa mang taon kong, Unsa naman, di mo kakuha ng mga istorya? Di mo ka mga binisaya, uy. Pagahian, intan, Imo naman ang gibinisaya. Pagahian, intan, ang Diyos, Uy, kumbana. nagbinisaya naman Kay taon ka. 15 ang taon yung hidlawa. 5 ang taon ka buwan. Wala kita na siya kilabot nako. Lubang. Gahi na. Ayun na lang taon na. No? Unsa naman taon ni? Ano nga taon ni? Por favor, ibalik na. 15, nagitang angas kong pabawnan. Dugay, nagilin taon. Wala ka bira. Tubag. Gahi na. Tinsa, tinsa, nganong ingo mo gulong ani? Ato ning ko anong kalimusan ang imuhang ko. Ay, kimun ang bitaon siya. Ay, perti na ganyan patayan ko. Unsa naman taon ni siya? Ay, napigla, napatay na gid siya. Wa na Siya gid. namatay, eh, siya namatay ba? Kana imong junior, wala na na. Ganun na. Bawo na siya pati ng bunuga ani pila ka kuan kay imong ni gimalmal atong nga ni aging buwan niya imong sa isliton po mo na nga ni mahuway ni nabugbuyagan ni kuan ni. Buyag, ulit taon sa nabuyag. Ibalik din taon kagahi. Buyag, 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 buyag. Sa naman taon ni imo Taon naman kay Ibalik din taon kagahi. Baliwag ani kalakihan nimo. Uy, nanagi mapasok ta ng kanila. Dapat taka magpamuna na ng kamunggay busawon ta na. Kinsa ng taon ka nagsudan sa junior. Ibalik din taon. Sa ni sudlag espiritu kay nga wa man na sudlag espiritu ni pahuway na kay kapoy kayo na unsa na magadala na dito Ay, ka. oy, kaya ito nang ano, ay pagsigigyaw yagod, masuong, mahuong na. Taon ka. Wala gid ay, masuong na. Di ay makakuha ng mga binisaya ni mo taon. Ay, kisa may katudlo nimo anak. Ay, nagsipaw tanan, ay nagstorya ako na nga. Ipabinasayaan ko na ang junior para mugahi. Kaya wala, ah, hidlaw na kayo. Sus, Taon, taon. ang na ikong pabawnan. Pero di na ako ugaha. Di na ako ugaha. Kinsa ka kapaabot? Bibi, bibi, bibi. Napuno naman na silaway. Usa naman taon ni. Wala, wala na, okay na. Usa naman taon ni. Imo naman ang gi. Giuri mo. Oo, oo. Usa man ni. Wala, siya dito. Udangan na mo gahi ka lagi. Lagpot, lagpot, lagpot. Busaw na ko na mo kalaki. Udangan na ko na. Okay. Ay, lagi sige, yaw, yaw. Usa naman taon ni taghuwa nga sige na Di mga gini kapamuna. ma, di gini ma epekto, di gini ma resulta. Ang sultan ko ano, busaw sige na kapamuna ng kabungkay. Pusa na ito okay. Mugahi na lagi na. Wala na, wala na. Usa naman taon ni kay. Bitaw ang tabi. Dapit kandila ka pati na asuha na ko na. Usa naman taon ni siya. Na, ay, Okay na na. Ako nang kuano nang Okay na lagi nila. Buyagan na na. Ha? Buyagan. Buyag. Napuno na na sila, wait, tinutuo na mo. Gusto na na, gusto na na. Okay na na. Grabe naman daw, nag-iunsa na na mo. Gimalmal na. Busaon na gawa na sige kag pamalpala ng kamunggay. Tanan ako mga strategy ako nagigibuhat. Wala gyapon na. Sige na, mugahin ni ay, ayaw na ganin bigla ako. Ako na nag warm up. Padung na ni kagahi. Ay na, wala na Saan na mga binisaya ni? Ikaw na gyud kay kulting. Pati na gyud ako ugaha. Ato yun ang pasirita niya. Kung siya ni muagas na ganun. Sus. Awas-awas ligo yung kaniya. Pundor ta kusog. Ay sige. Usa na nimo naman ang gibinisaya oy, usa na mura. Mura na matag. Usa na daan na matag kuan. Ay, daghan mo. Mao na sige ka. Tan-aw na ang mga binisaya, ano man ang taka na kag siya. Bawaan mo na. Tama kay.